Maayong adlaw, ako si Aling Narda. Ug ako si Manong Cardo. Nabangan ka namo aron mapalambo ang imong negosyo sa pag-uma og kakao. Niini nga video, hisgutan nato kung unsa ka importante ang pagplano sa imong negosyo sa kakao. Kinsa kaninyo dinhi ang gustong mamahimong malampuson sa pagpananom og kakao. Nahibalo ko nga tanan kamo gusto nga palambuon ang inyong negosyo sa kakao. Ug nia kami aron tabangan kamo ana. Ang kakao usa ka multimilyones nga industriya sa Pilipinas. Og niya kami aron tudluan mo unsaon nga makuha ang kinatas-an ninyong potensyal sa pagpatubo og pagdumala sa inyong pagtanom og kakao pinaagi sa pagplano sa inyong negosyo o business planning. Ang business planning mahimong makapataha nga termino alang sa kadaghanan. Apan, dunay duha ka senaryo nga makatabang kaninyo aron masabtan ninyo pag-ayo kini nga konsepto. Si Manong Juan nakakuha og dakong ani karong panahona. Kini ang unang higayon nga nakagunit siya og 100,000 nga kwarta gikan sa halin sa kakao. Tungod sa iyang kalipay, iya dayon gipahalipayan ang iyang tibuok pamilya pinaagi sa pagpamalit-palit ngadto sa mall sa syudad. Nanghagad siya og kumbira sa iyang mga amigo ug iya ang tanang gasto. Human ang duha lamang ka adlaw, 10,000 pesos na lang ang nabilin sa iyang bulsa. Sa katapusan, nangutang na lang siya sa usa ka nagapa 5-6 aron matubag ang iyang mga panginahanglanon sa pananom ug alang sa bayronon sa kuryente ug tubig. Si Aling Mika nagmalampuson sa pagkabot og maayong presyo sa consolidator alang sa iyang mga wet beans tungod kay maayong klase kini. Diha sa iyang pagdawat og 80,000 pesos, iya dayon nga gitan-aw ang iyang business plan aron magiyahan siya sa mga gastuhonon. Una, iyang gigahin ang 40% niini alang sa mga panginahanglan sa iyang negosyo sa pagpananom, apil na ang labor o gastuhanan sa farm. Dayon, iyang gitipigan ang 20% alang sa iyang plano sa kaugmaon. Gi-invest ang 10%, gigasto ang 20% alang sa panginahanglan sa pamilya ug ang nahibilin nga 10% alang kaniya og paglingaw sa iyang pamilya isip ganti sa ilang hago sa pagpanarbaho. Kinsa sa imong tan-aw ang nagiyahan sa usa ka business plan? Oo, klaro nga si Aling Mika. Karon, atong dugangan sa pagpasabot ang importansya sa pagbaton og usa ka business plan. Ang business plan kay plano o roadmap sa negosyante sa ihang negosyo gikan sa marketing, pinansyal ug operational nga mga aspeto. Usa pod kini nga dokumento nga nag-record sa tanang importanteng mga desisyon ug mga aksyon nga makaapekto sa operasyon sa negosyo sa uma. Sa katapusan, ang business plan kay usa ka tool nga makahatag og istruktura ug katin-aw nga makatabang sa proseso sa paghimog desisyon. Karon, atong tan-awon pag-ayo ang mga basics sa pagplano sa negosyo. Adunay 4 ka elemento sa usa ka epektibong business plan. Adunay plano sa produksyon, plano sa operasyon, plano sa marketing ug plano pang pinansyal. Unahon nato paghisgot ang production plan. Ang pagplano sa produksyon mao ang usa sa pinakaimportante nga parte alang sa imong negosyo, labi na sa pagpananom. Sulod niini ang usa ka detalyadong paghulagway kung unsaon ang paghimo og mga produkto ug serbisyo sa negosyo. Kini nagpasabot nga ang plano sa produksyon mao ang magtakda sa mga target sa produksyon, mga gikinahanglan nga galamiton ug ang kinatibuk-an nga schedule, uban ang tanan nga laka nga pagahimuon. Alang sa pagpananom og kakao, ang pipila sa mga detalye nga kinahanglan masiguro alang sa plano sa produksyon mao ang gidaghanon sa mga punuan nga anaa sa imong luna, ang gidak-on sa imong luna, ang gipaabot nga maani matag punuan ug ang kinatibuk-an nga maani sulod sa usa ka panahon. Naa sa screen ang usa ka ehemplo sa production plan table. Ang ikaduha nga elemento sa negosyo mao ang plano sa operasyon. Mao kini ang mga proseso sa paghimo og mga lakang nga malihok sa imong grupo aron maangkon ang hapsay nga dagan sa operasyon sa pagkab-ot sa mga katuyuan sa negosyo. Diri ka maghimo og schedule, mga buluhaton alang sa mga trabahante ug ang gasto sa pagtrabaho. Sa paghimo sa imong plano sa operasyon, makataba nga maghimo ka og lahi nga listahan alang sa kinahanglanon sa labor ug kantidad sa materyales. Sa listahan, imong ibutang ang petsa, aktibidad, trabaho nga gikinahanglan, sweldo matag tawo sa matag adlaw, tibuok nga gasto sa pagtrabaho para sa kinahanglanon sa labor. Samtang alang sa gasto sa materyales, mao ang mga materyales nga gikinahanglan, ang ilang gidaghanon ug ang mga kantidad. Ang ikatulo nga elemento sa business plan mao ang plano sa marketing. Kini nga plano maoy motubag sa pangutana nga
unsaon nato pagbaligya sa produkto ngadto sa baligyaanan. Ilalong niini nga parte, imong ihulagway ang mga produkto nga imong ginabaligya, unsaon kini pagbaligya, kinsa ang mopalit, og unsaon pag-abot sa target nga baligyaan. Gawas pa sa imong baligyaan, imo usab ibutang unsa imong gikinahanglan sa pagpananom, asa kini paliton, pila ang imong gikinahanglan, ug pila ang gastuhonon alang niini. Aron matansya ang imong plano sa marketing, kinahanglan nimo ibutang ang mga nagsunod nga impormasyon sa sulod sa supplier stable o target buyer stable. Ang katapusang elemento sa business plan kay ang financial plan. Importante kaayo nga tun-an og maayo ang pagplano sa imong panalapi. Kini makahimo o makaguba sa imong kita isip usa ka agripreneur. Kini nga tool nagadetalye unsaon nimo pag-antisipar sa pagsulod og kita ug pondo. Lakip na ang mga financial statements ug mga cash flow projections. Ilalom niining mga plano mao ang duha ka importante ka mga butang. Una, mao ang pinansyal nga kalendaryo. Kini makatabang nimo sa pagmonitor sa imong binulan ug tinuig nga panalapi. Kini nga kalendaryo kinahanglan nimo nga butangan kanunay sa mga angay gahinan og kwarta, sama sa inisyal nga kapital, kwarta gikan sa halin, mga nakolekta ug mga nagapagawas og kwarta nga mga galastuhon sa pagpananom sama sa mga materyales, abono, mga kagamitan, pagpatrabaho, transportasyon, insurance, utang ug bayad sa interes. Ginadetalye pod niini ang cash flow o ang kantidad sa kwarta nga anaa sa gihatag nga panahon. Ikaduha, ang pagbana-bana sa gasto o ginansya. Kung insakto ang pag-record, kini makatabang nimo sa pagdeterminar kung ikaw adunay sobra nga income nga imong magamit alang sa pagtipig o investment o mga pinansyal nga alkanse. Kinahanglan lang jud ka mahimong partikular sa gastuhonon sa materyales gikan sa balayronon sa pagpananom sama sa abono, mga plastic sleeve, chemical, solar dryer ug uban pa. Ug ang gastuhonon alang sa pagtrabaho gikan sa mga hanas nga mga trabahante nga nagahimo og aktibidad sa pagpananom sama sa pruning, pagpangabono ug uban pa. Apan ang pinansyal nga kalendaryo, dili lamang limitado aron gamiton sa imong pagnegosyo. Magamit usab kini sa imong pagplano sa panalapi sa imong panimalay sa matag adlaw. Mahibaluan nimo kung unsa ang mga bulan nga daghan kag abot ug makapangandam ka para sa mga bulan nga gamay ra ang abot apan dako ang imong panginahanglan. Pinaagi sa pinansyal nga kalendaryo, makapangandam ka sa angay himuon sa panahon nga hinay ang dagan sa negosyo. Ug mao ka na ang mga basics sa business planning. Nang hinaot kami nga karon, andam ka na nga dalhon ang imong negosyo ngadto sa mas dakong kalambuan. Hinumdumi lang nga ang paghimo og business plan kinahanglan kini nga klaro, mubo, lohikal, matinud-anon, nagahatag og mga kantidad o numero. Maugayod nga ang pagpakya sa pagplano susama ra nga nagplano nga mapakyas. Kuyog sa business plan, imo nang makita kung asa nahimutang ang imong negosyo ug asa kini nagpadulong. Karon nga nahatagan ka na niini nga mga detalye, mas sayon na ang paghimo og mas maayong mga desisyon alang sa imong negosyo. Daghang salamat sa pagtan-aw. Hinaot makatabang ang inyong mga bag-ong nakatunan diha sa inyong umahan sa kakao. Dungan ta sa paglambo, daghan pa ta og kinahanglang matun-an. Magkita ra ta sa sunod nga video.